pinanser. Uy, bounce! Hi guys! So nakapili kami sa mga sa Lagos. You can see, makita nyo daw tayo, diba? Kaya mo i-celebrate ang birthday ni Mama o Papa. So kaya saan yun ang birthday ni Mama? March 10. Tapos sa Papa, so instead nga ka ng kuan sa balay ni, dili namin sa gawas bibigyan ng makita mo dagan ko bugas mo. Ang binibigay ng ganito. Tumilid ko tapos hindi na magpasya. Isa lang man. Napalay wala ka join. LOL! Saan na lang naka-join? Kami sa mga order, na mukhabat siyang 1 million tanan. Nakita ko dyan ang mga bayra. Time check 7:30. Laban na. Attendance check kung bigubog sa ang naadin. Let's go! Huawei. LOL! Hindi ka po organize ay di ba basta-basta mga akong sa gawas. Ako sa siguro ko no, kaya ka ng pas mo kung ano trabahuan. Padagan kayo mo. Pina-stress mo ko ako. Nahudan ni. Oh no! Mamaya pa sa Samantha ay. Okay, sabi guys. Wata ka? Hi, Sabi! Hi, Sabi! Kapila yung rice na. Hi, kapila na? Kalima! Uyaw. LOL! Salamat. Salamat! So, mawali na ta. Yes! Gusto na! Hamok kita din. Sige na, muli na kayo. Thank you, Mang Inasal. Thank you sa sponsor. Sponsor. This is sponsor ginagawa. Ito man. LOL! Sige, bye-bye guys. Thank you for watching. Bye! Busog much!
I-check na ba si Nay nawala? LOL! Wala, bakit Kompleto? kompleto? Ako nabigay sa akin. Hindi ka pa mga bayan. Juliet, Let, pilay mo daw ulit ka, Rice. Ano, Rice? Ikaw. Hara. Ate. LOL! Imuha, una. Imuha, pitong. Imuha. Isa. Kalimang kalira. Ayan. Oh, ayan.